Close, open, close, open, close, open. A few moments later. Ganahan sa dyan na na, sa duaan na. Na? La, ganahan sa duaan na. Kanina. No. Mandar ka na rin mo makain duaan. Mandar. Ligid na katong gabi. Ligid. Dah. Mandar. Medang doa na. Hindi nga mong daltoy. Why? Pakain. Nahilog sakta ng bibi. Kaya manaisad si Dalton na rin guys. Mga suwadan o pwede na ba? Napungot ang mayani. Taton, kaya tang hinluan riton. Kala nakadari mo sa darasi mong karangan. Karangan, Niza. Bug, hinluan. Masanjang na yung umigas na nakapo. Ano na. Tutuk manglaway. Kaya masag makain. Matangtang baka ni Flor. Hindi na matangtang. Makan na baka ni Kos ilahim. Basta matangtang ni. Para mahinluan kada adlaw. Dalton! Di pa man makuhan. Makatanab o gamay. Ha? Wow, nisakay na sa bibi eh. Diyan karang. May ukasan kaya grabe initan ah. Sige kasug adlaw. Limuot. Ang katong. Whoop. Nanagan na nanagan. Yan, dagan nag-usista. Uy, di pagkaputol. Di pa dunat. Lingaw na sa floor. Ano mga paluy-luy magmata? Be, katugon be. Iludyon si kag mata be, luoy. Dalton. Luwa na nagluwa. Wala magkatagkad. Igo ra di ay. Igo ra kinto. Rahim mo isa. Rahim mo isa mga bata. Nging na lami ang sakyan ng Dalton nga. Lami sa isang tungkuanan. Ano ba? Ay, lami sekarang. Uy, lami sekarang di man katagkad. Nging. Gusuro na lami. Nging na lami sa mga bata. Lingaw sila rin. Lingaw sila rin sa duaan. Iga naman tagkad eh. Ha? Alam mo siya sa mga Dalton. Ay, big boy na gamong bata. Ha? Naragtrapo si mong laway, bi. Bisa. Dara, paglain. Laway. Magipin na ni mga batang gamay. Dalton nga? Be. Dalton. Hala.
Ika ka nag-us isda. Ala. Ano sa us fish. Ay, ako. Ay, shush. Tawangan. Close. Open. Close. Open. Close. Open. Close. Open. Close. Open. Close. Open. Ikaw. Close. Open. Close. Open. Close. Open. Close. Open. Close. Open. Close. Open. Hanggang man. Close. Open. Close. Open. Talawa. Close. Open. Close. Open. Ikaw, dali. Ikaw, be. Pastor. Close. Open. Aduh, di man ka mag-close open. Ah, sige, nga nira. Mag-clap your hands rata. Clap, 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 clap. Clap your hands. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Clap, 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 clap. Clap, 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 clap. Ano naman? Ana, close, open, close, open. Close, open, close, open. Wala, nalibag ng kamot tatay do. Close, open. Ito. Close, open, close, open. Close, open. Mangad man. Close, open, close, open. Close, open, close, open. Close, open, close, open. Close, open, close, open. Agoy, di pa ko kamauya. Agoy, sunod pa ko makamao. Clap, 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 clap. Clap your hands, clap your hands. Agoy. Ah, di, pagsan, di, pa ko ganahan mo. Sundog ya. Okay, madance rata. Nan. Agoy. Taman mo dun. Nadiri na. Nangangan ko na Ngadyo nagdiri. Agay ka nagamat. Ganahan naman sa ipaning harap tingog. Titi na, diri deh. Isang ganahan, isang pacifier. Isang kitten. Kitten isang pacifier. Nga, ho na makunong do. Tara nga do. Keraton anak. Ano ka si Jericho. Di mabulag ng pacifier si Mood. Sir, kabuhi. Nagkabuhi. Iyat. Ikaw. What? Iluwa na mo yun dyan. Pacifier. Narin mong sumpay sa kalipay. Yan na matugog way sampung na ng isang simod. Di niya kikito ni isang didi. Gunitin na. Kaya tatanggo nag-iring. Nalapit ang iring ng gawas. Kikit. Gunitin. Kaya takbon ka na sa iring be. Bukod na sa iring itong gawas. Tung ang batang gaman titong. A few moments later. Di ka kadaang dalton kaya ipiskat ka. Tanaw ko be. Halalu ilaman ni bagag mata. Hala day murag ibisukot. Daan mo Mano. na ingon, binapintag.
Lagi luoy laman. Ajo Sa sa kadang tunday ha. ajo kadang bibi kay luoy ka jus bibig 2 meters biskat day. ten. Anak ra kay tamang nga na Ay, dyan. kaya pa ng gamay. Yung gamay, magulit sa mata. Kana ra bud sus. Hotcake lang. Luoy laman di sa ka makigduang bibi ha. Nga na pala doon siya, 2 meters. Bawal sa kamo doon ni bibi kay sa matakdas bibig piskat. Di ra ba kamos bibi manghimuta na bulit na mata. Sige ra ba kila kumain. Lagi ha. Di pwede ha. Ha? Di uy. Taktan uy. Tapa pa. Taktan lagi kay. Dan. Kuha na. Bawa sa mo doon kimyat ni Bibi Dalton. Sa dito. Hubog na sa gatas. Tuog na. Hubog na sa gatas. Lawa lagi. Ano para hubog? Para hubog o gatas? Lagi. Tangag-tangag hapon sa isang paspay. Habitan ako. Kay takdan ni mamagawa ni matuslok eh. Tiyaw. Tuslok na ha. Kasi natuslok ni. Tanong ko ba? Airborne. Tiyaw. Airborne lagi na. Dito ra ka. Takdod na sangin. Mo ba? Hala. Aso pangin-hangin pa. Ang tira mga 2 meters. Nga na ara. Aso ka doon sang bibi. Asa man? Nakakit din. Pagkaan siya. Ansa tatad. Harap mang inita. Tuyat cake. Pangansa mo ko. Kanya rin. Karon na queen. Ang luja, gipiskat man yung taon. Kaan na lang mag-hotcake. Lami yun na nga. Lami na. Kaluwa yung taon. Tanaw ko sa mata, be. Hala, tanaw hala ni hubag sa mata. Be. Tanaw ko. Isa. Ang luja. Wala matusok ng mata. Sakit ragalit. Sakit, de. Sakit. Takdan ka nila, kuya. Arang luja. Ay, sa padang Dalton, kaya sa mga takdas Dalton, ha? Kaanla. Anag batang ganahan magtambay gawas si Dalton ton. Narabi na po si mong kilid sa manabi pinangita na po na. Uy, di na po yung bagong pinangitan. Sa kaning pangita ni basining pangita ni gumigas. Tano. Pangita gumigas sa gamang batang gamay. Oops, no. Ganahan sa dara magtambay sa gawas, guys. Dara may sa gate. May daris gawas kaya mo sila papagabril sa git kimiyat. Dara sa mis gawas, guys. Kay grabing inita dito sa dantag kadto na. Ang antaga dito init. Antag kadto sa init. Dara sa mis gawas bibi man so dara kay landong gahinlo na. Amin dar tambayan kay hinlo na. Talaag to, nato tamulaag. Nato talaag na to. Uy, na may nagduwag balibol. Uy, kang tanaw. May nagduwag balibol dad to. May nagduwag balibol dad to to. To nagduwag balibol. Awa. Na guys. To di mata pwede pada ubi kay grabe yung pang-iganga dito na init pa. Dua sila volleyball, guys. Ito sunahan. Namusod agamang bata. Ang saan naman eh. Haro na mas gawa kong pudyo. Yes, inka. Teriya. Sisihin ka, Zo. Mas dyan ang hangat. Mas tower. Kita mga sisang halag. Siglili das tower. Dalton. Sige na, dyan nakita nilang sisang. Nanay langgam na siguro langgam na di ay lagi. Bata di na mo sud itong sud. Sin hangad-hangad na ring itag langgam. Moy. Ngita nig langgam ning bataan ni. Na.